daghan mo isla. Daghan sila, oh. Ge! Kaon! Sige. Ano mo, Per? Sige, tuyo kami. Ay, mo lang. Pamila daw ba? Sige. Pamila ba? Wala daw siya. Baka malalakoy. Ready? 1, 2, 3, go! Tapos rin, nagandang kaon! Ge, tap! Ge, balik! Taro nga, tuyok! Ge! Ge! Abab! Saan? Nagpangita sa ginamos! Balik! Dito yun! Ay, mas kaya na. Pit! Kaomit! Balik! Ay, siglangay-langay! Awa yun! Ge, balik! Okay. Kaon! Wala! Okay, balik! Tuyok! Paspasin kaon! Dapat layo mo kita ngon, dapat. Yeah, boy. Okay! Okay, jam-jam! Paksi ito eh! Dada! Kay sunod tuyok din. Wala! Ge, si Dindin patulog ka! Ge! Okay na eh, tagsa. Ge! Tara, kikit! Nakaon na yun! Naglakaw na! Yan na, Carla! Everything that I've ever praise the Lord. Focus lang! Focus sa goal! Sayang nga ito eh. Yeah, boy. Ano ba? Okay. Okay. Wala! Makaon na yung ka! Kena! Sige, lagi, ay, mabudali. Okay, relax lang, relax. Ano mo? Oh. Okay. Oh, di ba? Wala mo na yung tungkar na. Ay. Ay, loko-loko din mo. Bago panwal. Sakto na lang, natang itos doon na eh. Yeah, boy. Ay, ala. Oh, yan to rin. Sayan, ay. Bang! Tarong nga ba? Ilaw, tarong nga na. Tarong nga. O, kana, o, pwede ko tarong nga, no. Wala man na yung oras. Oh! Pit na, makaon na. Ay, ay, mudali. Uy! Ay, mudali. Atay, o, di mo ito mga kauna. Ay! Ay! Ikaw? Ang Barbie ora. Ay! O, di ba nihilom ang mga iro? Oh, di ba? Oh, sakto. Hindi, ito mo, digdagan mo ito. Tabi dyan. Oh, tabi dyan, oh, dyan. Tagdan yung samyang, oy! Ganga. Yeah, boy. Ang pamalasa yun na. Napay ba? Sige, ano yun? Nawa na focus.
Asay, di ba na yun? Hey, tinulong, tarungan mo dito. Laruha, kay putong na naman ko. Ayaw, kay putong pala siya. Uy! Uy, panginaw, uy! Ay, wahinaw-hinaw na eh. Uy, hinaw ka! Uy! Day, pambuhato na ko. Ay, kain na eh. Ang ginikrap na eh. Hold on, hold on. Ay, papabarog ka. Parang kay. Papabarog ka. Wow! Kunin ko sa. Ano ko sa? Ko sa. Parang kay. Dura. Wow! Ayo. Bigas. Akong tungson to siya.